Happy Valentine! Ay, panik. Ninong Hi! muli si Japero. Yellow! Pagkayunit mo na niya. Sige na. Natulog na lang sa kanibaha. That's a nice song. Parang nag-cross na lang. Ay, it is. Hi, Freya. Happy anniversary. Happy birthday. Basta happy Valentine's, Valentine's. Happy Valentine's. 11. Anniversary ni Janet. Oo! Imo ako, imo lagi gayud. Hagi ako, hagi unya, basta sa salan mo. Man ikong kahagan mo na ang luha ko mutuod. Kay matahap naman sa ako nga mapasunod. Dili ka ba unya maluon? Kung simba ko, talikan mo nga magdangoy-ngoy. Imo ako, imo lagi gayud. Hagi ako, hagi unya, basta sa salan mo. Pasayawat ko, Inday. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Pagkakanalan ko, day. Di ko lagi kay wa ko'y gusto. Irog-irog. Unsay irog? Sibog-sibog. Unsay sibog nga Jutay. Pastilan ni mo, Inday. Pagkawala mo'y kaluoy. Oy, ang gugma undo. Di madalag luoy. Mahalo ka na lang po, jutay. Unsay halok, oy, unsay jutay. Irog-irog. Unsay irog? Sibog-sibog. Unsay sibog nga jutay. Pahalo ka, kuday. Asaman Sa imong aping. nganuman, Ako ay mulakaw. asaman Nga to sa Davao. audi ay Maayo ni ini maghimo. Kitag handumanan. unsaman Panyong binordahan, simprahan. Sa imong audi ngalan. ay paminaw ra undo, Nganuman, ani ay tambag unsaman. paghinay-hinay do, Nganuman, ikaw mabunggo, audi ay. maayo pa undo, palayo na lang ka na ako, Nganuman, kay dili ka gayod makadama ning akong dughan. audi ay. Paliton ko, day, ang imong kaanyan. Ani ay 5 nga akong ihatag. Dawatan na kini. Ayaw diha og tinungtundo, ngano ba og dili ko maminyo. Madubok ikaw. Bisan Sige na lagi. dili Wanay mo punit. ngano ba guay mulili. Kay ang gugma ko dili. Kabayran o bimalang kapisos, aron lang magumos. Tingali
Unya ikaw magbasol niya ng imong hiko-hiko. Sige na, ani ay 5,000 ni. Tanaw tabi. Waka kuya fe, che che.